Intel operative sa Lapu-Lapu City Police nga nagpositibo sa surprise drug test niadtong May 16, nag-awol na kung absent without leave. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, ang naasuyng Intel operative unang mipadayag nga iyang i-challenge ang resulta sa surprise drug test pinaagi sa pagpaubos sa susamang urine sample sa pagsusi sa usa ka pribadong drug testing laboratory. Apan napupus na lang ang 15 ka adlaw nga gihatag kaniya sa iyang mga labaw sa Lapu-Lapu City Police aron iyang malihok ang pag-challenge sa resulta. Gawas ni ini, 5 ka adlaw na usab kining wala mipatimaw sa Police Holding and Accounting Unit. Subay ni ini gihikay na ang mga dokumento alang sa kasong conduct unbecoming nga ipasaka batok kaniya. Atong ipahibaw ato ang kauluhan atong headquarters nga para ma-drop from rules na siya. For the meantime, nga gadagan ang iyang kaso para maputol na ang iyang sweldo kay unfair man sa kayong pa na siya duty niya ang sweldo gyapon siya.